man ang pagpanglimbong sa kapikas, apan ang tentasyon, dili kapugan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Mutambong ba sa imong kasal ang imong inahani, man? Ah, mutambong siya pa. Maayo kay gitugtad siya sa pag-uon niyang linala. Kung wa pa ka masakpi ni mama pa nga may babae ka, dili unta mo magkabuwag ni mama. Adto na ko, man. Na, maol lagi na pa. Mao ka. Isgutan ang ganiti ka sa inyong kagahapon ni mama, mudayan ka na walk out. Ay na lang kung mu-walk out kay manangin pa man. Bitaw pa. Ganong nang babae mo sa gay. Tubag na ni mo, Iman. Kung may asawa ka na unya. Iman, kung makasal ka na niya ng Dixie, hanapan ni mo makita nga daghang mga babae nga mas labaw pas imong asawa. Oh, ha? Mao na tiban eh. Unya ka na magbasol nga anong nagminyo kag sayo. Ingna kong bakakon, Iman. Unyan sa man, Lucel. Makatambong ka ba sa akong kasal? Makatambong ko, ate. Sure ka? Sure lagi. Unyang imong afam? Nisugot naman si ate. Boban ba ni may mga fiancé? Dili. Mas labing maayo, day. Alam nagkabanding sa taoy. Dugay ng panahon nga, wa na ta magkabanding. Sugat ka ang gikuha sa imong afam. Dili ko makatambong sa pagpamahay sa imong pamanunon, ate Dexie. Pero promise, present ko sa inyong kasal. Mabutang imong dear sister, Dexie? Muna kung make up sa tanang mga bridesmaid. Nalangan siguro tungod sa traffic. Ayaw ka pala ka ansot. Magdadatog makeup kit si Lucel. Hello, Iman. Nanawag man ka? Adoon ako sa simbahan. Ready ka na ba? Kadlawan pang ready. Good. Pero, nag-wait pa mi sa akong sister. Dixie, di na siya importante kundi siya moabot. Kitang doha ang kaslon mong ayaw na lagi siya gwata, ha? Basta paingon ako sa simbahan, okay? Okay. Yes, Eman. Bye. Anso tanaw, mga to na lang ta sa simbahan kay nagpaingon na dito si Eman. Okay. Wapas mga asawa nga ipasok pa yung libis sa kanil ko naman. Walang video. Nila ka do, ha? Oo ba? Di na makapugan ang luha nga nagsakita ni Dixie nga nagpaingon. Sa atong himutangan pa. Ingon usab ni anak ka ni atong imong amahan. Hilak-hilak sa pagpaso nako. Pero ang ending, ni traitor sa mo kami niyoon. Why ayo ang paghilak-hilak kay nangapit ka sa muragyog sa kanta ni Moira. Pinagtagpo pero di tinadhana. Liwat yun nimo sa imong amahan, Iman. Ma, And now, I pronounce you both husband and wife. Amen. You now kiss your wife, Dixie. Congratulations, Ate Dexie. Si Lucel, may abot na siya. sa mga Dixie. Day! Congrats, ate Dexie. Thank you, Lucel. Congrats.
Gwapo man ang imong bana sa personal, Ate Dexy. Lakas kayo og sex appeal. Oh, Congrats, salamat Kuya po, Sil. Eman. Salamat ha. Kaya kan ko sa mga titiksi. Philip? Eman. Eman, huy. Saming tawanak eh. Palabi mag-inom. Nahubog hinuon. Kawa ba'y ayos among first night eh. Tuog man lang ni siya. Faets. Pagkatulgon ko na si Dixie, unya na akong magawas sa kwarto ni hotel. Kinahanok na niya. Ug akong sudlon sa iyang kwarto si Lucille. Sakto gits papa na. Iman, kung makasal ka na kang Dixie, anhan pa niyo makita nga daghan na yung babae nga mas gwapa pa sa imong asawa. Unya ka na magbasol nga nung video kag sayo. Ingna kong bakakon, Iman. Ganam ko. Di ang nakakita ko sa mga Dixie sa personal. Kalit magkawagtang akong gana sa akong asawa. Lord, patawad. Ikaw? Pasod lang ko, Lucille. Come in. Cheers. Cheers! Wagi ko masahit kung yun sa ko ni Cupido na nga. Pero man akong igua sa iyang pana. Mauso na akong na-feel dihang nakakita ko ni mo, Eman. Oh, Lakas kayo kag sex appeal. Lucille. Lucille. Gining Pinoy, uy. Gahi. Ang pari na ligahi. Sa amin. Igorang mo barog, pero dili gahi. Mau ba? Nipaya ko. Terbangun dia. Ayo, sama ini. May nanuktok man. Ay, man si Eman. Uwi naman siya sa akong tupad. Si Eman siguro rin nanuktok. Ako aplihan. Oh, di. Oh, yan. Uy, hindi ako mo sa kwarto ni Lucille. Nahinanong pa siya. Magdali ko, ugawas ko din eh. Basig nakamanta na si Dixie, mangita to na ako. Mag-ilis ko dali-dali eh. Uy, hain mo akong brief. Oh, adara. Oh, uy, Ayaw na pagpiya. Another round sa ta, Eman. Lucille, dili may mo ron. Magdudaw niya si Ate Dixie ni mo kung hain ko siya. I don't care. Love me, Eman. Lipaya og tagpawa pa ko.
gutom na ko. Muna nalagit ko pamahaw. Ambot na ning tawhan akong hain siya, eh. Hello? I love you. Eman! Hain man ka. Nadawat na ba mo ang breakfast? Ningkaon na ka? Ako'y nagpato diya sa atong breakfast. Ikaw dahil nagpatod ini sa atong room? Okay mo anak ako. I love you. Bye. Kinigit si Eman. Anong tayo na sa kaya, man? Oh, Bay J. So, ikaw lang na na ang mag-overtime, ha? Bada ba, pahamak ko ni mo, Bay? Nagmanawan ni Mas Dixie. Ay, ka na bahala. Sige, adto na ko ba, Iman? Nagpaabot na ako si Lucille sa hotel. Ay, late ako 30 minutes sa among sabot ni Lucille. Magdali ko. Dixie, huwag ba gid ko ilabot ini, ha? At di man ang imong pag-drive, Jay. Ayaw ka bala ka. Sulti sa iban nga, hindi ko yung nagsulti mo nga. Husto na. Huwag kaya ngayang kabalakaan. Daan ako nagdoda ni Eman nga may babae siya. Kay sukad min makasal. Huwag pa siya makahilabot na ako. Oh, tinuon na, Dix. O, Jay. Siya ay naghatag na kong ideya nga nagduda ko. Basta, ikaw lang kung may drive sa kanan, ha? Di mo ko gusto nga mag-away mo doon, kay pag-upatawang mo nagkasalo, eh. Oh, misod ang sakinan ni Eman niya ng motel. Kagining baiman, eh. Sunda sila, Jay. Musod sa tanian ng motel. Ugma, alas 9 sa gabi ang akong flight. Ihatod ko, ha? Oh, sige, Lucille. O, tumanay mo sa anak ko, ha? Nga 1 month ra ka dito sa Amerika. Balik ba dayon na, kay mingawon ko sa imong mga romansa nga grabe kayo. No, ano sa gada? Hindi ko pupunta na. Mori mo Adi pa ako sa Eman, ha? nabil, eh. Mori mo ganahan ako. Mao gini ka na, buli mo ka na. Sige, ripat ko, Lucille. Ripat ko. Sa mukha na, eh. Saan namin nanuktok? Abli! Tingong gano'n ni Dixie. Ablihi si ate. Ayaw ka bala ka. Ha? Ako'y ablibi. Lucille. Hello, Ate Lexi. Aray! Sakit to, ha? Asa na sakit sa inyong pagtaydor na ko, ha? Lucille, mag-uong ko di mo! Nanong ako ba naman yung imong gitukob? Simple. Nakagusto ko niya. Giganahan ko niya. O, nakipag-sex ko sa imong bana, ha? Ikaduha na to, ha? Dixie, basta na, Lucille. Ay mo pag-away. Sikat ka ni mo, eh! Oo. Sikat gid kay kasa! Ako imong ipagkaslan niya lain ang imong ikasex! Magbuhat ta! Sige, Ate Dex, go! Buhata dayon na. Kaya abi nimo, mubalik na ko sa America tomorrow. O inig-abot gidayon na ako. Akong sultihan ang akong fiancé nga magbuwag nami. Kay kami na ni Eman. No? I know, right? Ang saon nga, yamilicious magod si Eman. Lami kayo siyang mo. Basta na, Lucille. Basta na. I'm sorry, Dixie. I'm sorry. Nangayo ko pasaylo sa akong asawa, pero ang labing tinuod no, nalipay ko nga makigbuwag siya nako. Kung sao man nga, ang tentasyon, dili man kapugnan. Bago tumagas